pagkaayusa kay pista man sa tong lungsod. Ari ta dire maglaroy-laroy. Di matabas-tabas nakatukob gyud ang mga singgaw ug lechon. Grabe pagkaayusa. Burot ang pabawnan sa mga singgaw nakatukob gyud og lami-lami. Lampor na sang agi, purti mga lunusa, wala daga pasundayag. Lahos. Ginapunta, sugdan na nato kay pista man sa tong lungsod. Ari ta dire maglaroy-laroy. Ato taron mga sapatos. Oh yeah. Kuyog tanan nyo, mangita ta diri kaayuhan sa unahan, pero usa ta mangitag bantukob na usa tay arion nga tindahan, bagong open nga sapatosan diri sa Tabuilan, ang GVS Footwear. Grabe og mga sapatos, di matabas-tabas, grabe pagkaayusa. Porte nang pagkadali dumdumon ani mga singgaw at bangra nga bikiri. Ug ato kapadong sa syudad, left side, ari ka makakitag mga sapatos nga pang-basket nga grabeng pagkaayusa. Klase-klase lang ang kolor, maglibog ka og asa imong ganahan. Way daghang pasundayag, mosuda diri. Mananaw tog sapatos nga kanang mukagit sa katong mahiligon nag basket. Ari na mo sa GVS Footwear diri sa Tabuilan. Ilahang mga sapatos grabe mga gaana, murag way kag sa mga gipang idol ninyo nga player sa NBA. Bisita lang ang GVS Footwear diri sa Tabuilan. Halos-halos na adri ang pang sapatos sa inyong idol. Kung gusto mo nimo pang aesthetic, aw na apod maglibog yuga og pili og asa imong ganahan. Tungod sa kadaghang klase-klase nga grabeng pagkaayusa, yang nakanindot kaya ra kay sa bulsa ang presyo ani nila. Nag-sale sila atong pagka 22 to 24, buy one take one. Magbalik sila og sale karong klase, buy one take one gyapon. Grabe pagkaayusa. At tangin ninyo mga singgaw, makapili rin yung bisag unsa. Alright, pag human natog lusob diri sa sapatosan, mutanaw sa tag street dancing sa ani-anihan. Kagipanguslaan naman ang mga singgaw og laroy-laroy. Mangita na ta og matukob. Adi na matabas-tabas, nakabaho man ang mga singgaw aning nagtuyok. Kani atong tukbon, grabe pagkaayusa ni. Mutukob na sa taog lami-lami. Nagpaladog yun ang mga singgaw nakabaho sa aso. Ay, nagutom na mo. Daghang pasundayag, nagpakuha na ita dag tulo ka buok. Latoson ta rin pag-ayoron kay grabe nang pagkaguslaa. Di apay daghan nagtuyok ko. Si adyo na pabawnan sa mga singgaw nga niron. Manghungkab sa nang usa ka singgaw niya og naabay kanon. Porting malasa, wag yun nabilin sa takong kaliro. Wala sa dagana ang mga ubang singgaw makadag panukob. Di matabas-tabas og dagway ang mga singgaw. Katukbuno na, purmag mga lunos. Grabe na yung mga guslaan ning dagwaya. Matik ato na naipatod atong mga tukbunonon diri sa lamisa. Kanilang atong tukbon, wa may bugas. Oy dira, gidat ayo tag puso sa tong usa ka singgaw. Gagmay bitang puso kani, makabungol. Way daghang pasundayag pag humaghiwa sa puso. Agi punit na punas usa ka singgaw na largo. Ibutang diri sa tong lamisa. Grabe na mga rubuhan sa mga singgaw. Nagkayabo-yabo ng sos. Wanay daghang pasundayag, tokbon sa tanik, gipang gusto na ng pagkain mga singgaw. Habab. Lumis na, ginumis na. Kumbira. Kumbira. Nakubos mo yun. Mabuha pa rin ko eh. Nangang lang. Hop. Rayos na sila eh. Ano naman doon ang cloud doon eh? Anong cloud nila? Karaha ba? Yes, doon. Apa ba sila? Tungkol tayo kinasal. Yabo na po. Grabe ito kuha. Sandot na ha. Ako. Pok lang bro? Pok lang. Pa naman. Bob. Bob. Grabe itong bato-bato. Grabe. Weh, hindi kaya weh. Mag-amo deh. Paksit si Adam nga pabawnan sa mga singgaw. Grabe pagkaayusag tinukbanay. Wanay daghang pasundayag. Mag-shoutout sa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Baludoy ni, kang Irish Ann Estolano, kang Manjo Villa Gonzalo, kang Nakwa Ricky, kang Joar Arnoco, kang Nagi Timtim, kang Wilmy Igpas, kang Giovanni Ausa, kang Hard Worker, kang Renz Carlo Ingles, kang Bibina Cartiras, kang Benjamin Pag-Ilyon Girarman, kang MC Gal Tander Soyco, kang Jan Mourinho, o kang Jake Barita. Shoutout tanan ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload at tutang pag first and comment sa tong shoutout. Diren ta ko to mga singgaw, i-share og i-like ng video para mas daghang matang matukob. Ciao!
Yes, katil. Katil lang. Ito. 5,000. Scatter, yes! Ah, scatter! Duh, scatter bay! Nakadaog na kong nibimil. Nakadaog na kong nibimil. Bagting! Duh, pilay pusta naman na. Dako ginigtas na bay. 500. Kanduta na eh. Sige, bunal. Ah. Uy, 500. 1,200. 1,800. Ih, bunal. 300. Ih, 100. Ih, pun eh. Jack 3,000. Ih. Oh. 1,200. Ini paksit. Ih. Ih, pun eh. 600. Alright. Good, not bad. Oh, di ba? Grabe pagkaayusa atong 500 na himong 19,000. Asa na mo mga sinjang sa katong mahilig og scatter dia pag-register na mo ani nasa comment section ng link. Bunal.